Super Juan Gantalaw sa DYWS Super Radio. Ang balita karon, lakbit saysay sa labing init nga tahuling takna sa tanang dapit sa tong kapupudaan. Balita karon. Bisayan ug Mindanao, maayong hapon. Ug sa bisan asang parte sa kalibutan, maabot ning atong pagsibya mga kapuso. Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi diha kaninyo. Adlaw karon nga Sabado, petsa 18 sa buwan sa Oktubre 2025. Labing labas ug labing init nga mga balita mo'y akong ihato din ha kaninyo dinhi sa atong newscast karong hapuna ang WS Balita karon. Ako inyong kapuso, inyong anchor woman, Super Joan Gantalaw. Madungog ta live sa 999 kHz sa daya sa radyo o sa ato ang Facebook live streaming unya mga kapuso. Sa ato ang Facebook page, ang DYWS Super Radio GMA. Ay pagpaminaw sa mga kapuso diha sa mga nagkalain-laing area sa Cebu. May hapon diha kaninyo sa itong mga drivers, jeepney drivers, taxi drivers, habal-habal drivers, sa itong mga vendors, sa mga tendero-tendera, may hapon diha kaninyo. Sila nanay, tatay, lolo ug lola, ate, kuya nga nanikay-sikay karong hapon mga kapuso, nangandam sa panihapon. May hapon diha kaninyo. Saway paglangan mga kapuso, aniya na ang atong mga headlines. Sa atong balita sa lokal, dayo sa kamananagat giatake patay samtang namana sa kadagatan sa Marigondon, Lapu-Lapu City. Super Radio. Samtang kapinsa 7,000 ka mga senior citizens sa dakbayan sa Sugbong makadawat na unya sa financial assistance karong Oktubre 25. Samtang kagamhanan sa dakbayan sa Mandaue seryoso sa pagsilot sa mga kawani nga masakpan nga muhimog kasaypanan labi na kun buhi sa katawhan ang hilabtan matod sa mayor. Balita dito sa kauluhan balitang nasyonal, Manila Mayor Isko Moreno gipasalig ang panay nga pagpanganam alang sa linog o guban pa nga kalamidad. Samtang pipila ka mga testigo giingong sila matod pa sa mga gilang bigit nga pangalan sa anomaliya sa flood control project. Super Radio. Super Radio. Super Radio. Baugad to ang headlines sa WS sa Balita karon at ang isa tong pagbalik ang kumpletong detalye uman lamang sa to ang mga pahinungdan. Atong oras mga kapuso, komprehensibong asoy sa mga balita karon. Super Radio Local News.
balita sa lokal. Usa ka mananagat giatake patay samtang namana sa kadagatan sa Marigondon, Lapu-Lapu City. Detalye sa mong balita pinagi ni Super Norman Mendoza. Super Norman, pasok. Gideklara nga dead on arrival diya sa Lapu-Lapu City Hospital ang usa ka mananagat dihang kini namana diya sa kadagatan sa Barangay Marigondon alas 9 pasado kinihang buntag. Ang maong mananagat usa ka 33 anyos nga lalaki nagpuyo diya sa Barangay Gunob sa siyudad sa Lapu-Lapu. Mato pa sa nakasaksi niini nga kaubang mananagat nga samtang sila namana sa 15 ka metros nga gilawmon sa dagat iyang namatikdan nga medyo adunay gihambin nga paghuot sa pagginhawa ang maong mananagat hinungdan nga ila kini nga gi rescue o gidala sa baybayon apan wa kini mulihok hinungdan nga gidala kini sa ambulansya mayngon diya sa Lapu-Lapu City Hospital apan wa na mo abot nga buhi o gideklara sa mga doktor nga dead on arrival. Hinoon gipahibaw na ang pamilya niini og paabutod pa sa kapulisan kung ipa-autopsy ba ang maong patayng lawas. Kini sa Norman Mendoza sa GMA Super Radio DYWS, dapat totoo. Super Radio. Daghang salamat Super Norman Mendoza sa imong report. Oras mga kapuso alas 5:48 na sa pikas sa bahin. 7,780 ka mga senior citizens sa Dakbayan sa Subo ang makadawat na unya silang financial assistance karong Oktubre 25. Sa iyang Facebook post kagahapon gipasalig ni Cebu City Mayor Nestor Archival sa mga kwalipikadong senior citizens nga nihimo gyud ang kagamanan sa ilang pasalig o commitment man sa pipila ka buwan nga delay sa paghatag niini. Matud pa nga gihimo kini sa mayor isip katumalan sa moral duty sa Dakbayan sa pag-atiman sa mga senior citizens. Gawas sa maong pahibaw ni pagwasto sa bang mayor o bagong executive order nga giuluhan nga an order establishing latest guidelines on the distribution of the senior citizens financial assistance. Ang maong kamanduan nagpamatuod pag-usab sa pulisya sa Dakbayan sa pagseguro sa usa ka klaro, episente, transparent ug regular nga mekanismo sa pagapod-apod sa hinabang pinansal ngadto sa mga kwalipikadong senior citizens. Matod sa Cebu City PIO nga ang mga benepisaryo kinahanglan lang mo presentar og valid IDs ug documentation sa ilang designated barangay o city level distribution sites. Kadtong dili pisikal nga makatambong kay pananglitan bedridden ang home delivery options kay i-coordinate pinaagi sa OSCA. Super Radio. Samtang sa pikas sa bahin mga kapuso syudad sa Sugbo nakadawat og donasyon nga rain water catchment. Detalye sa mong balita pinagi ni Super Alan Mahait. Super Alan, pasok. Siyudad sa Subo nakadawat og donasyon nga rainwater catchment gikan mismo sa may Carmen Copper Corporation dinhi mismo sa Cebu Chamber of Commerce and Industry nga moabot kadto sa 280 units sa 1,000 liter intermediate bulk containers gipasabot kay isgutan nga nadawat sa Cebu City Council i-distribute kadto mismo sa kadang kabaranggayan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo tawag nga sa rainwater catchment system. Pinagi sa isgutan nga sistema mapatuman ang gitawag nga community level water conservation, pag-improve sa rainwater harvesting, promoting sustainable resource management. Gipasabot ni Mayor Nestor Archival nga kini isgutan nga programa naglakip sa iyang 10-point agenda dinhi mismo sa Dakbayan sa Sugbo. Din matud pa maghatag rin og tabang alang mismo sa climate change nga gitubang karon og sustainable urban development dinhi mismo sa Dakbayan sa Sugbo. Ako sa Mahait sa JB Super Radio DYWS. Dapat ito. Daghang salamat Super Alan Mahait sa imong report. Super Juan Gantamaw sa DYWS Super Radio.
Sa pikas sa bahin, seryoso ang kagamhanan sa dakbayan sa Mandawi pagsilot sa mga kawani nga masakpan nga muhimog kalapasan o kasaypanan, labi na kung buhi sa katawan ang hilabtan. Kini ang gipadayag ni Mayor Jonky Uwano anunod sa nanggawas karon nga kontrobersiya sa City Treasurer's Office. Dindunay mga kawani ang gitangtang og giimbestigaran tungod sa panghilabot sa kwarta sa syudad. Base sa impormasyon gikan sa Mandawi City Public Affairs Office, sukad paglingkod sa katundanan ni Mayor Jonky ni adtong Hulyo 1 hangtod karon daghan matud pang mga investigasyon nga gihimo tungod sa mga questionable nga transaksyon nga nahitabo matud pa sa miaging administrasyon. Apil na niini ang pagtangtang ug pagpasaka og kasong kriminal sa cash clerk kay nakadispalko og 3.3 million pesos. Giimbestigaran na usab ang duha ka job order nga kahera nga nasakpan sa CCTV nga mitago sa koleksyon. Sa kasamtangan, nag-atubang ang administrasyon ni Mayor Jonky sa deficit nga kapin 300 milyones pesos nga budget sa Special Education Fund o ang overpricing sa duha ka dump truck nga balor sa 11 milyones pesos matag usa nga matud pa wala pa nga gipalit sa kanhi administrasyon o wala pa mabayri. Inibase usab sa kasayuran gikan sa Mandawi City Public Affairs sa office. Patud pa nga ang gihimo karon ni Mayor Jonky mao ang pagdaginot sa mga gastuhanan ug pagkansela sa ubang kalihukan sama sa mga seminars, travel, year-end activity ug uban pa tungod kay wa na igong pundo nga magamit para sa 2025. Gani gawag si concurrent Mandawi City Treasurer Claire Cabalda nga mohimong mga lakang aron musaka ang collection sa syudad aron dunay magamit sa mas dinalian nga panginahanglan sa matag opisina. Super Radio. Sa pikas sa bahin, gipangunahan ni Mayor Jonky Uwano ang formal nga pag-abli sa Bagundang Panan Holding Center ginimutang sa City Social Welfare Services Office kagahapon. Ang mga proyekto sa kainisatibo ni Mayor Jonky aron mahatagan og temporaryo nga shelter ang mga libod suroy o mga minor de edad nga dinakpan samtang giproseso pa ang ilang mga papeles alang silang pagbalik sa ilang mga pamilya. Nasayran nga sa kinikabodega kaniadto apan pinaagi sa mando ni Mayor Jonky giayo og gihimo kining kompleto nga pasilidad nga magamit alang sa mga programa sa social welfare sa dakbayan. Ang mga proyekto sa katimaan sa pagpaningkamot sa dakbayan sa Mandawi nga makahatag og paglaom, komportable nga dangpanan ug mas maayong kaugmaon alang sa tanan. Ato sa kalihukan gibisita usab sa mayor ang nakalalayong buhatan sa CSWSO aron masiguro ang kaluwasan ug maayong kahimtang sa mga empleyado. Uban sab ni Mayor Jonky nga mitnambong sa blessing o ribbon cutting ceremony ang pipila ka mga opisyal sa dakbayan. Super Radio. Sa pikas sa bahin mga kapuso, dulan na sa 5,000 ka mga lawak sa ringan ang nakaangkon ng minor damage sa linog sa Northern Cebu. Base sa wing report sa Capital PDRRMO. Detalye sa mong balita pinagi ni Super Lloyd Suarez. Super Lloyd, pasok. Samtang niabot na og 438 ka mga lawak sa ringan or classrooms nga totally damaged, unya sa mga classrooms with major damages nga ningabot na og 845, doon na sa mga classrooms nga gamay raw danyos gitawag og minor damages nga niabot og 1,426 sa mga lugar nga dunay mga classrooms with minor damages. Ang sa Bugo City dunay 377, 220 sa San Remigio, 294 sa Daan Bantayan nga mga classrooms with minor damages. Samtang sa Tabuilan 39, Medellin 122, Santa Fe 19, Bantayan 49, Madridios 28, Tabugon 165, samtang sa Bourbon 113 ka mga classrooms nga dunay gagmayrang danyos. Kini si Lloyd Suarez sa Jimmy Super Radio DYWS, dapat totoo.
Super Radio. Daghang salamat Super Lloyd Suarez sa imuhang report. Super Radio National News. Sa atong balita sa kauluhan mga kapuso, gipadayag ni Manila City Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso ang padayong pagpangandam alang sa posibilidad nga mahitabo nga mga kalamidad. Kininunot sa mga natala ang alinog sa nagkalain-laing lugar sa nasod. Pato ni Mayor Isko Dumagoso nga makasalig ang publiko kailang gihimo ang tanan aron maandam ang syudad. Bisan pa man og gihimo ang pagpangandam giangkon sa mayor nga di kini makagarantiya sa kaluwasan sa tanan kung adunay mahitabong kusog nga linog. Mato niya nga di usab masiguro kung unsa ka kusog ug kalapad ang epekto sa kalamidad sa masalinog kung kini moigo ug masinati sa Manila. Usa sa gibantayan nga mahitabo mao ang the big one o ang paglihok sa yuta sa West Valley Fault nga posible makadaot sa gikusgon nga moabot sa 7.9 na magnitude. Bisan pa man sa mga pagduda, subling ipasalig sa mayor nga padayon ang pagpangandam sa syudad sa pag-igo sa mga umaabot nga mga katalagman. Usa na niini ang pagpanghatag og vital care kits, ingon man ang pakigtambayayong sa mga organisasyon nga makatabang sa panahon sa kalamidad. Super Radio. Sa pika sa bahin mga kapuso, gibutyag ni Attorney Richard Anthony Fadulion, Prosecutor General sa National Prosecution Service, nga gawas sa magtiayong diskaya kay giingong selective matud pa ang pipila ka mga testigo nga miduo sa Department of Justice. Nagtuo si Prosecutor General Fadulion nga pipila kanila wa pamutiyag sa ilang tibuok kanahibaw-an kalabot sa anomalya sa flood control projects. Imato niya nga ang ubang testigo kay adunay gipili kung kinsa o unsa nga mga panganla ang ilang bigit sa isyu sa korupsyon. Matud usab ni Attorney Fadulion, gitawag kini og selective memory o selective amnesia tungod kay ang uban kanila kalit nga makalimot sa dihang pangutan-on kung kinsa og pila ang ilang nahibaw-an. Subay niini gipadayag ni Prosecutor General Fadulion nga di dayon sila motuo kung unsa ang mga testimonya nga ipaambit sa mga nitumaw nga testigo kanila. Matod niya nga muagi pa kini sa mga evaluation aron masiguro ang detalye ug impormasyon sa higayon nga madayon ang kaso sa korte. Super Radio. Super Radio. Super Radio Weather News. Mga kapuso, atong i-check ang kahimtang sa panahon ato makauban karon si Ma'am Ana Dumdum gikan sa Pag-asa. Ma'am Ana, maayong hapon. Kumusta atong panahon, ma'am? Yes, ma'am. May hapon sa Tanti Mamindanao ug mo katong weather update. And update bahin sa bagyo nga itong ginamonitor, si Ramil nagpabiling na sa tropical storm category ug milandfall nga to sa may Gubat, Sorsogon. O ang estimated location ni Ramil na sa may over the coastal waters of Gubat, Sorsogon as of alas 4 sa hapon. Yung maximum sustained winds, abot og 65 km per hour o gasinas mabot og 90 km per hour. Nagalihok kini pa westward nga sa hinay ang iyang paglalihok. And sa latest na ito nga Cyclone Bulletin, signal number 2, giisa dito sa mga probinsya sa Southern Luzon. And sa Visayas nga part, signal number 2 sa northern portion sa Northern Samar. And then signal number 1 dito sa pinakaparte sa mga probinsya dito sa Northern Luzon, kung bakit na dito sa may Central Luzon. Dito sa Visayas, ang nabilimbayan sa Northern Samar nasa paubo sa signal number 1 and northern portion sa Eastern Samar o ang northern portion sa Samar. And kini si Bagyong Ramil, posible ni siyang mulihok west-northwestward the next sunod na mga oras. And posible siyang mulabang sa landmass sa Bicol region karong gabi o ugma. And nikahuman mag-second landfall nga to sa may Aurora. And so far, wata gale warning nga giisa diri sa may Visayas. And atong hangin o kadagatan nara sa hinay nga to sa kasarangan
And mao to atong weather update no update ka ba ni Mangyong Ramil. Si Ana Dumdum kung diri sa Dios si Pag-asa. Mayong hapon, mga salamat. Daghang salamat Ma'am Ana Dumdum sa imong paghatag og update gikan sa Pag-asa mga kapuso lakat sa panahon. Mga kapuso lakat sa panahon may nagpupo sa atong newscast karong hapuna apan sa di patahingpit nga manamilit ato sang balikan ang atong mga headlines. Sa balita sa lokal, mga kapuso, mananagat giatake patay samtang naman sa kadagatan sa Marigondon, Lapu-Lapu City. Kapin sa 7,000 ka mga senior citizens sa dakbayan sa Sugbo makadawat na unya sa ilang financial assistance karong Oktubre 25. Samtang gagamhanan sa dakbayan sa Mandaue, seryoso sa pagsilot sa mga kawani nga masakpan nga muhimog kasaypanan labi na kun buhi sa katawhan ang hilabdan. Sigon sa mayor. Balita dito sa Kauluhan, Manila Mayor Isko Moreno, gipasalig ang panay nga pagpangandam alang sa linog ug uban pa nga kalamidad. Samtang pipila ka mga testigo gingong selective sa mga gilambigit nga pangalan sa anomalya sa flood control project. O kato naglangkob sa itong newscast sa karong hapuna ang Double S sa Balita Karon adlaw nga Sabado, petsa 18, buwan sa Oktubre 2025. Musunod sa di madugay ang 24 oras sa replay. Daghang salamat sa mga naminaw sa 999 kHz sa daya sa radyo mga kapuso og sa ato ang live streaming. Wala tay live streaming karon sa Facebook mga kapuso pero naatay live streaming sa ato ang YouTube channel ang DYSS Super Radio 999 KZ nga channel sa YouTube mga kapuso. Salamat sa kanunay nga pagpaminaw. Sa mga nagpaminaw sa radyo no, mga taxi drivers, mga jeepney drivers. Shout out ni Panfelo Mandaue. Shout out ni Sir Panfilo Mandaue Shout out ni Sir Panfilo Mandaue taga Talisay City na minaw karon sa Ken Taxi. From Kian Eleptico aka Baby Chinita Lolita Angel. Sa iyahang mami nga kuyog kanon. Mayong hapon diha kanino. Daghang kay salamat sa kanunay nga pag-suporta sa DYSS Super Radio GMA. Ug sa mga kanunay nga tigpaminawan sa radio no, si Sir Eugenio Tagsip, si Ma'am Annalyn Saldivar, kanunay dyan maminaw din sa DYSS Super Radio at GMA. Og sa ato ang programa sa itong newscast mga kapuso ang DWS sa Balita Karon. Kay salamat mga kapuso. Wa na ko'y igo nga oras. Atong nakauban ang atong mga Super Radio reporters, Super Norman Mendoza, Super Alan Mahait, Super Lloyd Suarez. Atong kauban karon sa Master's Control si Sir Engineer Charlie Mungaya, napo diri si Engineer Eusebio Dondon Edvilla Carlos Jr. ang nagmaneho sa to ang live streaming mga kapuso. Ato ang News Director Super Fats Anthony Inso, Program Director Super Algin Amakita ug atong Station Manager Super Kit Matos Cortez. Ako si Joan Gantala, magayong kaninyo daghang salamat sa pagpaminaw ug maayong gabi kanatong tanan. Dapat totoo. Komprehensibong asoy sa mga balita ug kalambuan sa mga balita. Hingpit hatod na mo kaninyo pinagis tunubanon. Balita karon. Hangtod sa sunod.